Unsaon ako pag-ila sa Dios diha sa iyang mga hinimo? Mga igsoon, nga sama ka nako, binuhat samahan, tinubos ni Kristo, puluyanan sa Espiritu Santo. Manghinaot ako nga naa kamo sa mayong panglawas, ug ang panalangin sa Dios maguman kanunay kaninyo. Ang atong isgutan karon ang gitawag sa English og visible world, ang makita nga binuhat samahan. Ang Ebanghelyo ni San Juan, ningon ka nato sa pulong in English, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Ang pulong atong madawat agig cosmic word, inspired word, incarnate word. Ang cosmic word, ang makita, gitawag ni cosmic kay ang mga karaang mga tao batid sa bituon, batid sa mga binuhatan nga nagliyok sa tao, nakaamgo sila. Musubang ang adlaw, musubang ang buwan, pero di gina magkatagbo, di gina magka-iganay. Murag naagyoy gahom nga naglatid ng daan, unsay agianan aron nga mopadayon ang binuhatan. Diha makita nato ang gahom sa Dios. Gawa sa gahom sa Dios, makita unta nato nga mga binuhatan niya nagpadayag sa iyang gugma. Nagkabig nato sa pakigsuod sa Ginoo. Pananglit si David, nakita siya sa buwan, wa sa kapugong sa iyang kalipay. Ningon si David, unsa mo gyud ang tao, Ginoo? Kapinangga niyan alang kanimo, no? Bisag gabi dako, aron dili taon no pandol yang tiil. Imong ipasubang ang buwan alang kaniya. Ang bulan, ang adlaw, gibuhat sa tanan. Aron inigakita nato sa maong binuhat, mabayaw unta ang atong nahuna kasing-kasing ngadto sa nagbuhat nini. Kaniadto, nauban ko sa kaobispo dito mi sa Denver. World Youth Day. Yan, ang una laging kalendaryo sa Pilipinas, ug usa ka adlaw, nauna sa mi dito sa Denver. Kaya nagtuo maming mo ng adlaw, sa iyo pa na kalendaryo na to, kaya mag-una man tayo sa kadlaw. Maong ni-appeal mi sa tour. Dito may mga bukid. Kanindot naman sa ilang bukid dito. Pagkalimpyo. O dito'y gikulit. Dito'y gikulit. Sa kanang sakanan sa mga batanon. Rock climbing. Dito'y gikulit. If you want to see the paintings of God, go to the mountains. Ang mga binuhatan sa Ginoo, nagpadayag sa iyang gahom, o nagpadayag yun sa iyang gugma. Kanamauntang mahikap sa Ginoo ang atong mga mata. Nga makakita ta, dili lang sa butang nga naa diha, kundi sa ngano usab nganong gibuhat man na sa Ginoo. Diya bagoy buta sa Betsaida, niingon gida sa mga taong buta, ipaayo kang Kristo, niya si Kristo may sa tumukomedya. Ayun ang buta. Ang gihimo ni Kristo, butang niya, nakuha siya yuta, gibutang sa iyang pad, yang giludan, yang gimasa na imong lapok, yang gibutang sa mata sa buta. Ug ningon siya, makita ka? Si komedyantiha ni Kristo, no? Butangan niya, hugaw niya mungutana, makita ka? Ako pa tumayon ko, oy suluhaw eh. Imong ibutangan niya lapok niya, mungutana ka na ako, makita ba ko?
makita ba ka? Og ningon ang butang, makita ko. Pero mura lag tao nga naglakaw-lakaw, murag kahoy. Isus gre, ako sa ayuhog ni matag usab. Doon ang atong pagduo sa Ginoo di lang unsa ka usa kundi makaduha makadaghan aron dunay refinement. Pagkaduha hikap sa Ginoo lipaya gyud sa buta, makita na siya ang iyang nakita tao na gyud. Ang ato nang makita sa atong palibot ang tubig binuhat sa Ginoo dili usikan. Ang kabukiran mga kahoy alang sa atong kaugmaon, alang sa atong makaon, alang sa atong panalipod. Ang Ginoo ay gugma nato, dili lang kay kanato, kundi sa musunod usab kanato. Mao kana ang visible creation nagmantala sa gugma samahan alang kanatong tanan.